upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan, gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson, o Pati Arbonok Jr., o Bernie Bitok, Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan, gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. O Bernie Bitok. Good morning. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag world, maayong buntag netizens. May buntag sa mabtan sa among signal. Good morning, November 16. Ay sweldo gahapon bantog lalahirang hinalukan sa akong asawa. Ano, magsildo na rin ka? Pinapi. Wala ba day? Asam nito ako na-receive day? Oh, advance.
Ayuda nito, ayuda. Ayuda to. November 16, sweldo kagahapon, so wala na karon. Wala yung sweldo. Domingo man. Ang sweldo tong Birnis. Ay, Birnis pa? Oh, mao na wala puno na. kayo ang mga mall. Wa na. Oh. Ang sweldo kay mura ba yan nag-soft drinks? Ah. Kung dili zero, usahay sakto. Ah. November 16, Lunes karon mga higala, mga kagay, ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning kagay, Art! Good morning, Oh, paring Bernie. good. Uy, murag medyo gloomy karon ha, medyo gloomy. Spell medyo, gloomy. Medyo landong karon. O sa tanan na to, ay, Lunes ang usahay pinakakanabi ng burag. Di ko ganan mo bangon kay feeling ako burag ma-extend pa ta ng weekend, pero again kung namo ana nga stage nga murag katapulan mo hunaw na alagod inyong mga bayro nun. Para paano mo, ay nali ko bayro nun. Makabangon yung mga kagahi. Sa bangon, ibta na nga pagka-ibton. Easy, unsa Ibton. Ang electric fan. Ang mga rice cooker. Overheat. Uy. No? Bitaw, another day na Another day. Mga kagahi o ato pagkaisgutan, puno kita karon sa mga impormasyon o bantang nga mga butang makapalig-on kanatong tanan, makahatag kadasig, makahatag inspirasyon o labos tanan impormasyon nga makapakusgan. Para gahi pirmi. pirmi. Kami kaya po naging kari sa inyo nga bisan despite pa man sa pandemic, mag-decorate kaya punta sa Christmas. Na mga iban kagay art na medyo di daw ganang kay mag-decorate karon og Christmas decors kay mo lagi pitpos kay panahon. Pero na. Anyway, giigo ang San Agustin, Surigao del Sur og usa ka linog nga 6.4 magnitude. Uy, kusog na. San Agustin, Surigao del Sur nga miabot kini sa Davao na apektuhan og ambot baka nga nabati Madrid Cagayan de Oro. Pero nga mo silingan ni Tex kani uyog ang ilang katre ambot kung apil baka na sa linog nga ni Cagayan 637 sa bunta. Lain ang linog tungod na sa Biramax. Pero as of 6:37 AM, 6.4 magnitude, San Agustin, Surigao del Sur. Epicenter niya San Agustin, Surigao del Sur. O amping mga Surigao noon maradyaw kanyang tanan ug siyempre kinahanglan na ginatong protektahan atong kinaiyahan kay wala Correct. kasabot karon sa dagan sa atoang panahon. Panahon, mo ni ganong pag ang panahon nagali ang magmanimalos, wag ite babay madato mapobre. Igo tanan. Maintag mauna tong igo ang katong Mo lagi may tanang man mamili por lagi na. Mo na tanan ng baba kanina diri ang mga korap dito tanan muna mo ana mo liko dito diyo. Pag mulinog dito ang epicenter diri lapita kay na diri ang mga kono. Anyway, sa panahon gyapon sa pandemic dagay sa ako panggingon kagay dagay mga trabaho nga nangawala. Kaya tindahan na. na shutdown. Ug usa ang pinakadako na kaning nasa entertainment industry. Oh, mga Pero musicians. lahat itong shutdown na imong gina. Imo na sa nang ibalik-balik ng shutdown, masakitan na miya na. Ay ana bay kay kaduha na ba ka na biktima ani bay. Tungulang imong jampak. Diya sa JR Borja extension. Tapos, sunod gisundan sa akong istasyon. Oh, pero last na na siya. Og sa akong gingon pa, kanang entertainment industry, tama ka, mga host, mga DJ, Musician. mga musicians, kanang yun. Singers. Kisa may karong magtukarong nga mga bar, di bawal man manulod. Yeah. Unya ganahan ka mag stand up comedy nga naka PPE. Oh. Uy, lisod, uy. Nag-host kay Kuwan tay, ara-ara na kay karong gamay, kay nanay ginagmay. Oh. Pero mo lagi nakamas ka, di ka kabalo kung ni katawa ba o naglagot sa imong audience. Gwapo kay niya itong kagay Karong karon. buntaga. Oo. Nano tay kumustahon? Kumustahon na nato kung gahi bagyapon ni singer, entertainer, Sa musician. tinod anay lang, dagan tay mga kailang nga mga performer nga gipamaligyan na lang ang ilang gamit. Kay wala naman, wala nay mga event, wala nay gig. Tapos ang panudlanan, Oh. ang asawa tandayon, mangyamid na. Oh. Ha, way pulos. So napungos og baligya sa dungog. Oo. Gibaligyan mga gamit. Nga which is mura batana tanang iyang kuan. Kanisya taga Imog yun nasundan. Nasundan Imog gina nasundan yun. Taga Butuan gini siya. Tang iya yung naimong trabaho ani performer gini siya. Singer, maayo nga bata kay soloista mo ng talent pi iya haragyod way laing bahin. Nalingkamot mabuhi. Nalingkamot. Nga ang pamilya di maapektuhan Oo. sa panahon sa pandemya. Tabor diri sa Cagayan de Oro, luso-luso sa mga bars, usa sa mga ilado nga medyo maayog yun. Pero tungod pag yun kay medyo dili gyud pa ingana diri Cagayan de Oro, nagburakay.
Neto sa Boracay. Boracay. Mas gwapo sa Boracay. Oh. Sakto og bayad. Sakto og tip. Mm. Ta mga lami pagidang o jeans. Oh. Kanya napagi makita nga mga libre. Ana. Napag yung mga extra service. Tata, di kayo na to na isgutan Dili na, sorry. Basig, di na ni ulitaw ha. Basig ang luyo ana nakita mo bakog dustak ng kutsilyo ba. So, gwapo na, tuloy-tuloy na kagaya. Akong pangutan nun niya kung pila. Apan, pag abot sa pandemic, Pandamay. pandamay, wala na, gisara na ang Boracay, wala na. Nganga ang resulta. Tanaw na to kung nakapasar ba siya isip certified gahi kabay. Yes. Usa ka musician singer nga ilado diri sa Mindanao, ipaila-ila by Bernie. Huwag lain, nasa True Zoom, si Jason Park. Jason! Mayong Good buntag, morning! mayong buntag by Jason. Good morning. Mayong buntag. Mayong buntag. So maka, walay tulog mo pa'y pagmata. Walay tulog mo pa'y pagmata. Maopay pagmata. Maayo. Maopay pagmata. Mas maayo nang way kanang tulog-tulog kaysa way mata-mata. Sige, ano yung Tristiana? Kanila una. Katong panahon ka sa Boracay, average ni mo kitaon. Kana lang sa una. Wala pa'y pandemic. Wala pa'y pandemic. Ang per day nako dito sir is 3,000 pesos. Kay tuluman ka mga duha or tulo ka bar ako makantahan sa isa ka adlaw. So na average is 2,500 to 3,000 a day. A day. Apil na di ang mga tip-tip, ana. Wala pa ilabot ang tips. Usahay pinakadako. Usahay galing mga, ang foreigner ko may mot, unsay mga pilapay tip kasagaran ginahatag. Kung sa isa ka gabi ang average sa tip gid na ako gyud ang akong mga nasa mga 2,000 or So gasing kumil siya. Ibuta na nato para lang kayo mabikil. 5,000 ang adlaw. Kada adlaw. Before the pandemic. Times 30. Times that's 30. 150,000. Mga. Layo ra kay manager. Layo, Sa kayo. MOR. Layo ra kay manager sa MOR. Layo ra kayo ang writer. Sa pamaw espesyal. Layo ra kayo. Karon, pagbuto sa pandemic, so walay bisita gisara tanan. Wala, yes, nag-lockdown gyud. Ang naitabo, walay kita. Wala gyud, as in bisag piso wala. Nya kalit-kalit gyud ato. Pag uli na ako diri sa kapi sa balay sa akong asawa kay wala pa ko'y balay before. Ni anak ko nga 1 week ra man 1 week ra so ni uli ko diri tapos naabtan naman og 8 months. 1 week na. And again. Grabe ka pastibo. COVID. Ay kabalakahan. 1 week. ra ni. Ay, kabalaka. 1 week ra ni. Manghapdos yun. 1 week pa ni. 1 week ra ni. Oy, Tapos di 1 8 month na months. malagi. 1 month ra ni. Unya karon more than 8 months na. Unsay gihimo sa usa ka musician, singer nga si Jason Park aron nga mo survive. In first 2 months no grabe it's hard para sa ako kay nagka-anxiety ko kay syempre wala na ako sa stage lahi ra gyud og- di ba Sir Bern lahi ra gyud og wala ka sa wala ka sa stage wala ka sa kuan wala ka sa wala nimo ginabuhat ang imong gusto. So nagka-anxiety nagka-kuan ko Na-depress ka, na-depress. depression. First 2 months anya pag human ato naka-decide ko nga duha mi kabuk ani magbuhat og page unya mag live pero wala ko nagdahom nga mo click ning ako nga online nga kanang pagkanta-kanta. So Ako you to is- niadto ka nidangup ka sa online nga strategy. Yes, Gamit ang okay, Facebook. Okay, akong na-feel is kanang uso naman ang online because sa pandemic, ang mga tao nara sa balay. So I'm sure ang mga tao po nangita po na sila entertainment. Mao to ang unang-una nako. So mao to ako gamay pag live ato mga pila pa may live ato sa Facebook. Wala pa ko kay nakita ang live nga kanang nindot gyud og quality nga sound for pareha aning among ginabuhat karon. So mao tong nagsugod jud ko ato. Wait lang ha. Una ka nag-Facebook, katong imong kinitaan, unsay gihimo nimo ato yung mga income? O na pa po kayo naipon na to? Mo sa Na ako na ipon gamay ra pero kanang siyempre kanang padala nimo sa imong asawa ang asawa mo gyud ang mag-ipon gyud dili Yes Parang parang napito-pito kapag storya nga ihatag yun sa asawa. Di sa asawa ang asawa mo gyud ang mag-ipon. Pero ako siyempre wala ko nag-uulog kwarta kay pagkagabi na mo kay kwarta daan. Na mo kay kwarta dayon. Tama. So
wala ko nagunaw nang mag-ipon ko ako. So, ang uban nimo mga kinitaan by Jason, imong gihinahinag invest sa imong mga gamit. Di ang pirmiro pa Ay, kay wala. Unsa man? pirmiro pa kay imong ang imong problema pirmiro kay siyempre ang quality. Ang internet Oo, connection, quality. tama, di ba? Yes. So- Mo gini pinakauna. So, unsa himo nimo para ma-improve na ang imong mga equipment? Mao to ang nahitabo ato is nagsugod na kog online busking, online busking man ang tawag sa among ginabuhat no kay dili mo may pwede sa street. So online busking among ginabuhat. Busking? So Basking. Unsa nang Oo, basking basking. bay? Kanang mga basket imong gitapon. Aulay mura din ka na mura ka ng mga buta ba nga nasa ilawom sa Mga street performer ana. Oh, So ang tawag ana ron online street Street busking performer na ka. Street basking. Online nga basking ang imong gihimo. So Oo, dito rin ka basking, nagkita, na-discover na ka dito, ginahinin na rin ka nagdawat og mga tip. Oo. Ato ang pinaka first ato wala pa kuan pa kanang nagkanta-kanta ko wala pa may viewers kasi syempre dili mo ko ilado. Anto na to na yung mga friends nga nag-share sa akong mga live na nag-share siya. Anto ni abot og ang actual nga na 2,000 to 2,000 actual viewers to. Sa Facebook. Oo, sa Facebook. Mao na to naghinahinin na dayon og ganang grow ang akong page. Tapos dito na din naghatag na ng mga tips, sponsors. Mao to nakapabuhat ako aning studio. Wow. Di ba? Time sa by Jason. Time sa by Jason. Halaga nindot na paminaw. Kay sigurado ko Gahi Bernie, nga naa po na yung mga musicians, mga singers, performers, nga gapaminaw na to ron. Nga medyo sila lungkoy sab tungod sa pandemya. Tinood. Pila po if you don't mind, kanang by Jason, pila po ang imong gikita, sukad ka nag-online busking. Ang mga average lang, ang imong ginakita na ron. Sakto-sakto na pud ang kuan man gud ang kanang sa pangalan ni ang online busking man gud is mukita ka na through GCash. GCash o Paymaya o sa bank account nimo kung naay maganahan sa imo gyud nga tagagawas kay syempre ang para sa ako bitaw mas nindot karon ang online kay ngano taas imong reach moabot ka sa gawas. Daghan kay mo tan-aw sa imo kay kung sa bar ka pila ra man nakabuok mga 50 pinakataas ana pero diri sa online daghan yung gayo maabot ka sa Norway, niabot ko sa Australia. So na-inspire kining mga followers nimo ron sa online, sa imong online busking. Unya sila na mismo ang magpadala sa imong mga tip kay nalingaw sila ana ba? Yes, correct. O sa pinakadako nga tip, ay pagsabay, hinahin lang na ito pagsulti, pinakadako. Ihongong lang, pinakadako nga tip, imong lawatan. 10,000. 10,000? Sa dollars? Dili kuan napoy dollar ay dili day 10,000 day. Nay bag-o katong mga pila to ka last 3 weeks ago. $500. Gikan sa Jamaica. So that's 25,000 pesos. Nganong ihatag man sila tip nimo? Aber, nganong mohatag man sila tip nimo? Siguro na feel nila ang akong performance tungod kay nag-invest man ko sa akong gamit yun. Nindot yun siya og quality pagawas sa cellphone mo pag mga headset ka mas nindot yun siya paminawon dili siya Oo. kain. Sa tinuod lang ha, first time na ako nadungog online busking. O kanang word na busking, no? BUSKING, busking. So, kanang kung ikaw musician, sama nimo, imo na online ko magtugtog be. Mura bag kesira whatever will be unsay may tawana bug shotgun approach pa. Unya nay nalingaw, nay ni follow tapos gahatag nimo tip. Mura unique kay na siya nga storya bay, no? So unsa ang imong gihimo kani sila malingaw nimo, ma-inspire nga in return mubalos pud sila to kinalipay sila nga lipayon pud kanila. Ako yun, through singing good ako kay because it's passion before pa. Galing. Through singing good. So Galing. siguro na feel sa mga tao kung unsa ang akong passion for singing. Wala lang gid na akong iwala ang akong passion sa akong heart nga. Siguro ila nang na feel as a individual. Kasi siyempre kita karon nga tao, labi na kay na close ang mga bar o mga kuan, nakita ko sila og entertainment. So mao to siguro Unsa kay ang maayo, uban magud gina-connect nila sa pasampulo speaker. nato ni ron. Gina-connect nila sa speaker, naginom-inom sila silang balay. So ako In fairness po, ako Ako na yung ginabuhat. kulba, mamayo. Sampuli daw ba? Sampuli,
Katong si Philemon. Akong pinakaganahan, brother. Pwede ba na? Naman tayo oras siguro gamay siguro. sige. Si Philemon, version of Jason Park, version of si Philemon. Okay, sige lang. Alright, larga. Ha? Kini gibuhat ako niya kanta mga basta dugay na mga high school pa. Oh, sige lang, be. Go. Kanang mubo lang, part lang sa film mo nimo. Pang foreigner. Ha? Wala. Nawa. Nawa lang o niyo? Bay, nawa lagi mo jo bay. Nawa. Kala. Oh. Yeah. Gahi. Bye. Si Philemon. Si Philemon, baby. Na masula sa kadagatan si Philemon. Nakakuha. Ang ambasakan, baby. Ambasakan, baby. Wow. Kibaligya sa merkadong babae. Tepa. Isa pa. Gahi di bay. Ang halin, puros kuha. Igo ragi paano ba, baby? Tahan. Jason. Parang Jason. Ha? Yes, sir. Imagine, nalingaw ang foreigner. Nihatag. So, mga musicians na diha, just be creative. It is never true that it takes money to make money. No, it's a wrong correct. concept. Nga, kinala ko kwarta, busa, nanginala ko kwarta, busa, dapat na ako, mangita ko kwarta para makakwarta ko. It takes creativity to make money. Always remember that. You have to be creative. Correct. Kana daw ba ka ng gahi ni Bay? Nasipra ni mo na gahi ni Bay? Imong iyalo ng version. Bahala siya. Bala kay gahi ni Bay. Sige daw eh. Wala na ako na si President, wala ko na ingnan. Bahala di si Prahon. Nadung ka na makani mo ng gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Nasundan ako, sir, pero lisod man guna sa Sa sunod. Kasunod, okay. By Jason, sigurado ko nga naay mga musicians diha, talent, singer, performers, naa diha naminaw. Please inspire them. Yes. Mo ni akong permiti ginaingon no sa akong mga interview nga akong na agian nga kita nga mga musician atong craft hindi lang isa ka adlaw, duha ka adlaw, ato ning gitun-an for years. So nganong muundang man ta, di ba? Kanya ang ako gusto is padayon ninyo ang inyong talent kay pag makita na sa tao, I'm sure ma-appreciate na nila kay ang mga tao karon is nanginahanglan po nag-entertainment sa ilang mismong self, sa ilang mga balay, sa ilang mga kuan. So make way nga tell your things. For example, your guitar, your band, because it's extension of your body. No? Extension na sa imong body. So kung ibaligya nimo na mura pug naputan og kamot, mura pug nagkuan. So ayon na siya ibaligya, use it, gamitan na siya nga weapon para ani nga pandemic. All right. Daghang kay salamat. Salamat, brother. Gahi, certified gahi Jason Park. Makita-kita ta Thank you, puhon guys. pakisipra sa gahi ni Bay sunod natong kita. Thank you so much. Certified nga. Akong isend. Sige, larga ha. Buhat kag imo ha. Certified Gahi Kabay. Galing. Ayan, very good. Alas 7:12. Ano yan na atong mga gahi na balita? Yan ang mga gahi na balita. Di mo ubos sa sitin na katao nakabsan sila kinabuhi samtang 12 ang gibinaban ang missing to sa bagyong Ulysses nga mihapak sa Luzon. Halos 300,000 kapamilya ang labihang naapektuhan sa kalabidad.
Kapin usa ka bilyon ka pesos nga danyo sa agrikultura ug tunga sa bilyon ka pesos ang nagunob sa infrastruktura una ang bagyong Ulysses sa Pinas. Apan gikabalak ang naapay mosuluray nga Ginoo ko upat pa ka bagyo una mahuman ang tuig. Gimando gilayon ni Pangulong Rodrigo Duterte ngadto sa tanan niyang gabinete nga paspasan ang rehabilitasyon sa Tibok Luzon nga hilabihang naapektuhan sa duha ka nagsunod-sunod nga mga bagyong Rolly ug Ulysses. Sa gihimong aerial inspection ni Pangulong Duterte gahapon nasuta niini nga usa sa nakahatod dugang peligro sa katawan ang nagkaupaw na nga kabukiran hangtod sa o hatod sa logging ug mining operations. Buot ni Duterte nga did-an na sa DNR ang logging ug mining operations sa mga lugar nga apektado sa kalamidad. Gipaniguro sab ni Duterte ngadto sa katawhan nga magpadayon ang mga ayuda gikan sa gobyerno hangtod nga mobalik sa normal ang dagan sa panginabuhi sa mga biktima sa bagyo. Kani Vice Mayor sa Ozami City nga si Jimmy Chan Jr. dead on arrival sa ospital tungod sa cardiac arrest. Si Chan wanted sa kasong pagpatay nga gatago sud sa katulo ka tuig apan nadakpan niya itong Marso raning tuiga sa kapulisan. Patay ang unom kaga mga miyembro sa gikaintapang teroristang Daula Islamia sa South Cotabato human nakikpinusilay kini sa mga pulis ug sundao nga gadag orden di aresto batok sa mga sospek. Duha ka pulis ang samaran sa insidente. Sa laing bahin usa ka batan-on lang sakop sa mao nga grupo misurrender sa kasundaluhan sa Marawi City. Bitbit sa 19 anyos nga si alias Abbas ang usa ka homemade rifle o mga bala. Suma ni Abbas apil sa gihimong pagpangatake sa mao nga grupo sa munisipyo sa Pagawayan, Marugong ug Tubaran. Mga kanin sakop sa teroristang Mauti Group nga may kalambigitan sa ISIS ang nangampanya batok terorismo. Sa gipahigayon ni ining peace rally gikundinan sa ilang grupo ang paggamit sa relihiyong Islam nga aron batukan ang gobyerno ug magdala kadaot sa ngan sa mga Muslim. Ilang giangkon nga naapay nabili mga miyembro sa Mauti ISIS Group sa Lanao nga padayong ginagukod sa militar. Hugot nga gikundina sa mga sakop sa Davao Media ang pagpangharas batok sa usa ka inilang broadcaster sa Davao nga si Jun Digamon. Si Jun Digamon kinsa ilanong angkorman sa radyo sa lugar ang kalit gipaskaag kasong cyber libel sa usa ka gibatikos niini nga mga politiko. Gisikop si Digamon base sa usa ka orden di aresto apan nakapian sa kini og nakaangkon sa temporaryong kagawasan samtang ato bangon niya ni ini ang ikaso. Isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, atong namatikdan nga gakagrabe ang baha karong panahon na. Samtang nagkadugay ang tubig sa kasapaan gakataas na. Nga may resulta sa kalamidad ilabi na kung dunay muhapak nga bagyo butang nga nakapapiligro natong mga Pilipino. Kung atong sutaon ang lintunganay niini nga mga trahedya, usa ka butang ang klaro kaayo nga dakong problema. Halos na ng bukid nga atong makita nagkaupaw na pulos. Busa wa nay mupugong sa tubig nga mudagayday paubos. Di paulahi ang tanan nga ibalik ang pagpananom og mga punuan aron katalagman atong malikayan. Kinahanglan nga iduso gayon sa gobyerno ang reforestation og seryosong pagpakganon ang illegal logging ug mining operation. Sa pagbisita namo ni Gahi Bernie kagapon sa Claveria, bugnaw kaing dapita no? Wa na gyud tay makita punuan sa mga bukid ta. Unya makugang kita kung kalit lang muboylo ang mga baha nga hinimuan manato ka na. Gawas sa pagpamutol sa mga kahoy nga nakaupaw sa mga bukid, dali rasab kay mudahili ang mga bakilid. Tawa na mga ugat nga mupugong sa yuta, landslide ang sagad natong makita. Diri sa mga syudad nga atong ginapuy-an, baha matag ulan di na gyud malikayan. Kini tungod kay ang mga kanal pod barado ug wa na ginalimpyuhan. Maong matag bunok moabot ang tubig lampas dughan. Ang ayan ang seryosohon sa gobyerno ang flood control program labi na diya sa nasudnon ug lokal nga kagamhanan aron masigurong luwas ang bagang duot sa mga katawhan. Palaw man ang mga kasapaan ug mga kanal padakan.
budget sa gobyerno kinahanglan tukma nga mapahamtang. Sagad sa mga pagbaha, bunga sa atong pagpabaya gihapon. Resulta sab kini sa grabing korupsyon, ilabi na sa naglabay nga mga panahon. Hangtod nga di nato kinisugdan og tarong sa pagkakaron, kapungot sa kinaiyahan, katawhan gihapon ang mag-antos ugma puhon. Gahi, oy. Alas 7:18 sa among pagbalik mga igala. Increase sa mga nurse. Diskutan. Hisgutan. Gipugngan daw. Patay. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Balik diri sa gay ni Bay ka pa maghihapon ng Hilas King Bernie Bitog Bitok. Og inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, niaging mga simana atong naisgutan ang kahimtang sa atong mga frontliners na mga nurses. Labi na mga nurses, no? Sa mga gwapa, mga gwapo, ug taman pa mga nurses. Mga cute. Hinahinay ako, B. Lami na ba daw ni higugmao ng mga nurses kay may kay Muker. Ker. Muker. Grabe ay lang tender loving car. Muker. Pero usa sa atong gikumusta ba ani kay i-upgrade ba yang sweldo sa mga nurses? Kay di ba gikumpara ba nato ang mga pila ra sweldo, di ba dagay mga tana? Ngano dito maging mo sa abroad? Nga di man to serbisyon ng mga Pilipino. Kay dapat ang Pilipino mo sa business sa Pilipino. Nga balita! Tungod kay gamay kay sweldo. O mo lang, which ang tinuod, mo gi tinuod yun. Karon, gipaningkamutan karon sa grupo sa mga nurses nga ma-upgrade pod ang ilang sweldo. Apan. Ang Bisaya sa Grasshopper. Apan. Ang problema day karon, burag gi-hold daw ni. Iyay. Ato ni dugagan katinawan, Big. Kauban nato ang Philippine Nurses Association Governor Yes. ha? Sa Region region. 10. O at the same time, National Vice President din ni. Kulba. Kulba ni. Kulba. Ha? Why lain si Sir George Michael Lim. Sir George, good morning! Gahi George, Gahi good morning. George! Mayong buntag gahi Bernie o gahi Sir Art, mayong buntag sa atong tigpaminaw. Lahig yun ang among feeling basta ikaw musulti nga gahi mi. Basta ikaw may musulti gahi galing may lahi ra gyud ang mong datingan di ba? Kumusta na gahi George Lim? Unsa tong imong pasibaw nga gi-hold ang salary grade sa DOH. Di ko ganana na, maglagot ko na, bato sa parang nurses. Actually, Sir Art Butterburn, no, ang katong taud-taud na ni siya nga kausa nga og krusada og labi nga kay ang balaod man gud na sa nurses, Sir Art Sir Bert, ako tagaan mo background. Sige, no, please. Sige. Republic Act 9173 na approve 2002 pa. So ang nakalatid dito nga sa balaod is ang entry level gid sa atong government nurses, all the kani sa most especially sa DOH ug sa national nga level is ang nakalatid gid dito is salary grade 15, but taud-taud na gid ni sukad atong 2002 nga wala gid gi-implementar sa ato ang kani That's 8 years ago. No? 2002. So taud-taud na more than 8 Ay, 18 years ago. 18 years 18 years. Tagal na. Oo. Kaya ang nakabutang din sa Republic Act 9173, ang entry level sa nurses is salary grade 15. So, Which is?
daghan ka natingalan ni ngano. Pila ng salary grade 16? Pila ng gallery, gallery na no. Pila ng salary grade 16 Yes. Guy George? Ay ang salary grade 15 15 salary grade 15 is kuan ni siya mo ni siyang rate karon nga 30,000 plus ni 30,000. siya, Sir Okay. Art. Oo. So 18 years na siya nga nakatangag diha, wa gyud lagi implementar. Yes, wala gini siya na-implement taod-taod gini natingalan ni ngano man nga balaod naman unta ni siya pero ngano di man ma-implement. So daghan kaayo no nga grupo sa mga nurses aside sa Philippine Nurses Association naapod ang kining grupo sa ANGNARS and other mga interest groups nga nag panuktok sa ato ang nanuktok sa atong government ngano di magid ma-implementar to siya sukad adtong 2002 until katong last year na approve na gid kani abot magid ni siya sa Supreme Court ang pagdebate ngano di magid ma-implement. So mo ni karon nga ang sa atong last year nanay go signal but ang kining problema karon nga mo bitaw to nag-raise ko ani nga time sa inyo ha Sir Art o Brother Bern kay ngano ang although naanay go clearance nga kanang mo start na to sa salary grade 15 ang entry level so okay na nakaginhawa na kay ang tanan entry level is salary grade 15 na pero naman po issue ang issuances or circular nga ang katong mga naana sa nurse 2 inaog na pud sila sa nurse 1 kay parang nga dili so initially kanang Bawal man na, di ba? Bawal man na siya. Oo, na-notice nga dili lagi daw kuno ni siya kanang gitawag nga kanang demotion pero sa ngalan nga ginaog nimo ang kay ngalan nga lagi kuno pero wala daw hilabti ang kanang sweldo pero kabalo man ta sa gobyerno di ba nga kung nurse 1, nurse 2, nurse 3 naman na sila tag sa ka job description so ma-confuse gid ka kung unsa ang ilahang gusto ani ba sumo na nga naghatag ni og appeal naghatag ni og kanang position statement sa kining sa Department of Health dito sa national then ug ang sa Department of Budget and Management dito sa national nga unsa ni siya mangayo mi ka ng clarity ba nga ani man ang ato ang implementation. So unsay tubag nila ana ninyo? So katong October katong first labi na kay di ba Sir Art katong nag-interview ko ninyo last time is Nurses Week man to. Yes. Usa ato sa mga natuki is kato lagi ang unsa man gid ang kanang stand na adto so nagsige gid mi og kanang panuktok paglabing dito sa although bisag quarantine na atay mga communications nga gabuhaton so ang kato nga mga memorandum before Sir Art nga ang mga nurse 2 inaog sa nurse 1 katong November 3 naminaw sila sa ato ag ilang temporary hold to siya nga scheme kay nag-confuse gid ang tanan nga wala so kung nurse 3 ko muna og wala hilati akong sildo pero nurse 2 na ako ang title kay wala na day nurse 7 kay nurse 6 na ang pinakataas niya although naa na maguni nag-function na maguni na sa ibabaw ang ato lang man ani is ma-adjust og tarong nga ang katong salary grade 15 nga entry og ginbala dili gid inaanak kada ko pero ma-adjust dili na nga magnanganaog pud sila og Sir George, no? Sir George, inyo na ba ning naunsa? Did you seek legal advice pud ani nga makatarungan ba legal ba ang ikaw nurse 2 na ibalik ka og nurse 1 para lang ma-accommodate sa salary grade number 15 o nga 30,000 ang inyong sweldo? Oh, actually ang Philippine Nurses Association is working closely with the Department of Health nga Legal. Administration and Finance Department and then ang Philippine Nurses Association po naapod ni kaugalingon nga legal counsel to assist us no sa kanang inani kay mga balaod nun manggod ni siya Brother Bern of Sir Art so kinahanglan ngahi gid kag kanang assistance nga kanang sa mga tao nga kabaw gid sa mga balaod kay di man pud ta pwede nga kitay mo kuan ang mga nurse kay di pud kaayo gyud inanak ka kuan sa kuan sa balaod so that's why we seek gyud kanang legal nga kanang consult about this and we are happy nga ang DOH karon naminaw so they will be ang sa national nga kalihukan is naay pag-review unsaon ni siya kay gihold to siya sir atong giingon nga ang nurse 2 ibalik sa nurse 1 so naa na memorandum signed by Secretary Duque. So gireklamo na ninyo ni sila gyud. Kinahanglan dili siya makatarunganon, no? Yes. Mali siya, immoral siya kung imong tan-awon. Kuan siya kanang ang iyahang kuan is
wala lang minagamit og laing term no, ang sa PNA nga stand is we were kanang gi-condemn to namo siya nga klase nga kanang mura og what you call this, kanang i-downgrade or demotion, also known as murag inana nga kanang sa mga nurse nga level karon. Unya kay ang government agencies last week nag-release na ba og mga bonuses. So unsay basihan ani ron sa mga bonus nga dapat sa mga madawat sa mga government nurses, for example? Yeah, mao na siya karon Sir Art no, ang in coordination na rin sa civil service, they will be having until the end of ang wala pa man sa ang sa Department of Health, wala pa man siguro naka-release po sila, but they will be discussing it kay isa po na siya sa mga kanang hisgutanan nga na dito nga kato nga pag round table discussion sa Department of Health. So isa na siya kay mga benepisyo most especially ang kaning ato ang 13th month or 14th month sa government, di ba, kay di man mag-base sa imuhang sa salary based pay, no? So mo na siya ang we are also kanang trying to appeal yun kay dili lang masaon sa Sir Art no, kay nahago man gitatanan, pero we also would like to give kanang what is due sa ato mga frontliners, most especially po sa ato Sir mga George, nurses. makasabot yung ka, tanawa kong naunguol yung kaya kong naunguol, labi na sa mga nurses nga inganang naitabo nila, grabe yung kayo, nag-uol yung kayo kuha na nila. Labi na nga tinood gini ng istorya nga may kani mo mahal ang mga nurse. Tinood ba na Sir George? Maog yun. Taypa. So sa kumusta man ang moral karon sa ato ang mo ni nurse? na ron. Kana ba Ganahan pa ba? Dili man sila nagtrabaho tungkol sa sweldo, pero ang sweldo po is inspiring Usa, and empowering. Tama, yes. Ana. Sakto na siya, Sir Art Motherburn, no, kanang katong paggawas ana no katong July 17 na ay ruling na ay budget na ay circular ana, daghan gid kaayo na nga confused, nagbagulbol kaayo kay work ikaw ba dili lang ingon nga kanang sa studio sa gain pa ni Sir Art no, but tungod kay naa kay inaana nga sakto nga level or antas sa imuhang position then suddenly na aday circular nga ipangnaog mo kay kanang dili day siya kung mga man og kanang bisan ba og kanang naata sa grade 1 nya sige lang kanang wala sa ka grade 1 nga kanang provisionary ikinder lang sa kabalik, ikinder sa ka ana. Murag kanang laing gid kanang Principal na tanang ka, assistant, balik sa ka sa assistant principal. Pero kabala ka, ang sweldo mo ra gyapon. Pero amo na sa ka iubos sa kanamo, di pa day ka principal, assistant principal pa day ka. So unsa may lakang karon sa Philippine Nurses Association? karon that is why we are happy that naminaw gid ang Department of Health. So kana karon nga move kato sa nga circular atong July 17 Sir Art Sir Bern is gibuhatan og hold order sa Department of Health. So karon we discuss sa ato ang cluster dito sa national sa finance and administration sa Department of Health together with the undersecretary in charge no kay mao lagi ni karon Sir Art kay daghan na kaayo mga nanggawas nga concern nga mas maayo lagi unta nga sa tibok Pilipinas lagi gitawag nga chief nursing officer ka siya gyud ang in charge sa mga nurse nga mga affairs kay karon ang wala may nursing affairs bisag asa ra siya inay mga dito sa area nga inani ana so mas maayo gyud unta tug naagi tigtutok gyud ba nga isa pud na sa among gaisugyot dito nga sa tibok nga mga countries dinhi sa ASEAN majority nanay national chief nursing officer pero sa Pilipinas wala man tay inana nga position. Unya kita unta baya ang gapudos og nindot nga kay mga nurse. Ang pinakakulba sa tibuok kalibutan. Unya wala tay chief nurse. Mao lagi ni ana sila nga ang uban nga mga country like sa Singapore, Indonesia, sa Malaysia na anay mga chief nursing officer ang Taiwan na anak pud sila ni kuma. Ngano man nga wala man ang Pilipinas. Ang nasa to chef nurse. Chef nurse nga muluto. Kana na. Oy, by the way, si Sir George Michael Lima, nga governor sa PNA sa Kwan, you're not even working as a government nurse. You're a private nurse, right? Yes, I'm employed in a private nga hospital. Tungod kay mao ni siya ang kausa og krusada sa majority nga miyembro po sa Philippine Nurses Association. Then we have to stand. Dili naman niingon nga kanang one-sided ta because we are all in one nga profession no kanang colleagues nato ni sila tanan so maapektuhan gyud ta whether we like it or not. Daghang kay salamat Sir George nga maghulat mi sa kanang dugang pang-update labot sa PNA sa inyong lakang pakigbisog
niining ay niyuhang kausa aron nga paminaon jud kamo sa nasudnong kagamhanan. Amping Yes, permi, George amping. Michael Lim ug ang atong mga nurses sa tibok Pilipinas, tibok kalibutan nga atong mga frontliners batok sa pandemic. Daghang salamat, Sir George Lim. Thank you. Bigay ginitong pag... Basta, mga nurses na. Good morning ninyo na. Ay, ma'am. Ay, ma'am. Amot, ano, lahir po ning mga basta nakaputi san. Awa? Kanang putli. Ang kasing-kasing. Hindo. Yeah. Labi na ka ng pagkanagamay di kay hawak. Okay. Oras, alas 7:33. Mubalik na may gugmang yak na. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. We've all been hurt by words before, so before you post, think about how your words might affect someone else. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Home radio, home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you, fans. Thank you. It's a great day. 7:35 na sa tang oras, November 16. 2020. Sa tanan mga naka-online karon, good morning kaniyong tanan diha. Tayo dyan lang, be. Sa may naka-online ron. Ang atong online gahi ni Bay sa tanan pun mga nakasunod sa mo sa Home Radio. Hello sa yung tanan diha. Boss Arthur Abundiente. RJ Ranile Espada, si Teresa Sinadjan, good morning. Judge Arthur Abundiente. Judge din siya? Ay, Judge! Bro, kuya, ninong na. Salamat. No? Banat daw, Uy, banat. kani si Kitzo, ato ning i-zoom ni siya. Ha? Pinoy ni siya, pero nasa sa Amerika. Oh. US Army. Oh. Ah, pwede. Gahi gyapon ni siya. Kahit po, no? Kabalo ba ka nga nataptan po ni siya sa COVID, pero naka-recover na. Kulba ni siya. Brad, Bosket, good morning ni mo da. Sebastian, good morning. Hello sa intanan de, daghana kay mga nakatanaw sa to. Daghang salamat ha. Oy, happy birthday Pakishare. kang Jerome Gomez, brother Jerome Gomez of Tolomeo Galarita Lodge number 242. Pakishare, O gagikan kang BW Emil to Mala o Bohol. Pakishare sa among kuan kung wa pa mo wapa niyo sa mga friend panabi dito gahi ni Bay pakishare. O na mo yung mga groups diya i-share po dito ha, para na sila makuha nga impormasyon ng kalingawan. O among YouTube pod gahi ni Bay nagyapon dito ha. Kaya among mga past episode gina-upload po namo dito. O katangi pa namo ang uban pa namong mga kuan. Hey, exciting! The coming Exciting days. tayo. The coming days are Pwede exciting. na ko i-greet si Doc Ramon Neri. O si Doc Lorraine Neri Neri. Dami sa kayong City pagkaon Health ng o sa JR Borda Yes. Hospital. Kung kabalo lang yun mo kagay sa mong mga effort ni Kagay Art para lang yun mas Nami mahatag kayo Na matabat. serbisyo. Yes. Ligdo nga serbisyo. Kanang aksyon dayon nga serbisyo. yes, atangin ninyo na mga igala. Atangin ninyo na. Basta excited kayo ni siya. So sa man ta, lingkod kagahi. Ay. Atangin!
Exciting kayo. Dagan salamat again. Oy, mga kaptanaw na to dia sa Misamis Oriental Capital, silang Jana. Good morning. Good morning. Diya sa provincial capital. Ang siyempre ang atunggong mangyari atin sa atin ng sabroso chocolate. Kuha ni siya nga ng tabliya ba? Tabliya. Ang Camigen's finest chocolate. Kaning tabliya sa sabroso, purely made of pure cacao. No added preservatives and additives. No other ingredients but our standard qualified cacao. Kung namoy naandan sa inyong katong sa unang mga sikwate, abi ninyong muna to, sistingi ganin yun yung sabroso chocolate. Available na sa mga otanan, mga pharmacy. Makain yun mo nga, ay, mo din yung lasa sa pure cacao gid ha. Kay kanatong naandan din, adin na sinagulan din na. Lahi ra gid ay ang sikwate nga pure cacao. O kabalo ba mo nga kini maka-improve sa imong blood flow o brain function. Maka-improve po ni sa mood o mga symptoms sa depression. Sa tinod anay lang, ay lang mo palabig daghan kay sukar ha. Sobrang katamis di po na maayo ha. O siyempre ang atong gugmangya katindin sa atin ng Bira Max. Bira Max! Max gahi, Max lami. Maka-boost kini sa immune system. O siyempre sa atong kanang inyong mga uncle, mga papa, inyong mga tiyoy diha. Igna silang magbira Max. Bisa pag mo yung nga, bata mo na, 40 taon pa man ako uncle. Damor! 30 pa mo itong ikagaw. Ay, damor ninyo ni kailangan. Dili ni sa pantiguang sa ingon na inyong laanda nga. Mayroon na sa tiguang kay, wala naman bro, tagal mo tagpinilo. Katong mga 30 taon o 40 taon, damor mo kailangan ani kay kabalumi, kamo, grabe kayo, grabe trabaho, pressure sa trabaho, mga stress sa kaugalingon, mo nang usahay, di na mo makahatag sa inyong responsibilidad sa inyong mga partner. Grabe og kayod, pero hinay mo kiyod. Oo na. Munang kailangan mo og food supplement, muna'y trabaho sa Biramax. Ang nakalami sa Biramax, ang uban, pang lalaki lang. Kining Biramax nato, pwede sa babae, pwede sa lalaki. Alright? Antioxidant o anti-aging supplement. Gusto ninyo nga murag mga alaian venerasyon. Nga bisan pa man padulong na kag 50 pero ang edad nimo murag 30 taon. Art Bunho. Bangason man ay. Loyan, bisig loyan ng tuhod na. Nani, Ron? Kani may ngani nga mga barog ha? Kanang mga hilig og sig bike karon. Oh. Kana. Grabe inyong kuan, mahurot inyong kusog, mo na pag-uli. Mo nang tingala mo nga inyong mga bike, sipa-sipa na siyong asawa. Biramax! Biramax 100% all natural herbal capsule, FDA approved, no side effects, safe and effective. Ang promo price niya karon is 269 duha ka capsule. Duha na na siya. Pwede sa bahay, pwede sa laki. Pwede po nga imura po tanan kung gusto nimo. Okay? Alas 7:40 na niya natong letter for today. Good morning dakan partner William Asinero o kang boss Alex Lim. Great ko Mikay Borromeo and Rowena and Adame sa Mindanao Consolidated Cooperative Bank. I love you partner. Din kagahi Bernie. Mayong adlaw ni mo diya. Mayong adlaw sab. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Alona. Wow, sosyal. Sosyal nga pangalan. Wa ko'y sukad na dunggan ng kawatan na Alona ang pangalan. Sa kasuspek na nga ang pangalan si Alona. Wala. Gahi, oy. Sagara mga Alona, mga gwapa ni. Muni mga, kani mga pangalang Alona, muni mga panglilion sa mga boardmate. O sa ko ka babae. Sa bang Alona, sa Alono. Ako si Alona. O sa ka babae. Sa akong edad nga 19 anyos, sayo ko na minyo. Nadala ko sa mga pamaba o mga panila. Sa mga tao nga nasa akong palibot. Tungod po siguro sa katong mga bata-bata pa ko dali rin ko nadala sa
sa mga istorya o mga saad sa mga lalaki ng mga wife po. Damay na sad miyan eh. Mo nang naminyo ko. Apan abi na ako ang panagminyo puro ni kalami, puro ni pagsulirap sa mata. Apan tungod lagi kay bata pa ta. Aya pa na ako naila kong bana nga wa mambrige puy puangod, babaero. Og ang ending dili na dayon malipayon ang among panaguban. Gitry man ako sa pagsabot apan niabot na gid sa punto nga gakulatahon ko. Wala mi anak. Og bisag unsaon og langong luwas nasap na mo ginako siya nga nasa ilain. Mo nang wala ko'y chowes. I don't have a chowes anymore. Sakit man para nako apan gibiyaan ko sa akong nabana. And life must go on. Nagunaw na ako nga di naging ko magpailad sa mga lalaki. Focus na lang ako sa kagalingon. Ang problema ani, kung imuno na akong kasado ko nga pagkababay. Nakatarbaho ko sa usa ka mall. O dito na ako naila ang akong kauban sa trabaho nga si Greg. Og nag-text ang NDRRMC na daw linog. Lahi na ka, nabalita na namo ha? Og si Greg buta nga pagkalalaki apan naglikay nagyug ko nga may gugma pa. Gisikreto na ako ang akong tinuod nga status nga minyo ko nga pagkababae. Apan si Greg porsigido gyud kaayo nga manguyab kanako. Og ingani ang nahitabo. O sa mag yun, Greg? Oy, samo kay ka, Greg. Sige ka magsunod-sunod na ako, Greg. Greg. Hey! Lata kayo. Ano magyong imo magyong kong itaboy, eh? Kumiyon bitaw ka nga nakay uyab, nakay bana? Muna na ko sunod-sunod ni mo ba? Apan sa sinaw susunod mo, wag yung ko'y kita nga na ay sa mo mga Facebook, wag yung ko'y nakita diya. Wa ko'y nakita nga nakay kauban, imorang selfie, imorang kaugalingon. Kanang imong upload nga 50 ka buok pictures tapos puro ra selfie. Halos wa gyud kausaban nga angle. Kanang sige lang kag TikTok. Sige TikTok nga sus. Ang stepping balik-balik ra. Pag matag hawa na to diri sa opisina, walay mo atod nimo. So klaro kay nga single ka. So sa may pag-alaman nimo, single bitaw ko. So sa may problema nimo, Greg. Ang ako ba? Kabalo ba ka nga kamong mga babae, gibuhat yun mo para sa mga lalaki? Dayon. Sa manuga din, Greg. Pasabo na. Basin ako na ang gibuhat para sa imo. Samo kaya. Ayaw ko kung istorya ng mga pakilig-kilig ni mo bigay bokik anso. Kaihira ba dahil ko basta ananaon ko sa mga laki. Nawara ka? So ni amin na day gyapon ka nga gakiligong ka sa kuha. Well, wala oy. Kung bitaw siya mag-diaper na lang ko daan para wa na anso. Bitaw luna sa tiradanay lang. Ikaw ba yun ang rason nga nung sa iyo ko mumata, ganang ko magtrabaho. Kanumay nga na ba? Sa amok ba? Dagan magigwapa diri. Kuan, Greg. Ano sa ako mangyug ka? Dagan lagi mga gwapa na pero mga hugaw tuhod. Deprese mo puti kayo. Hamis. Sus, pastilan. Kutis porcelana. Kabalo ka, Greg. Buotang ka nga pagkalalaki. Dagay makagusto nimo, gwapo ka. Medyo manimaw lang imong bakba gamay. Pero, saya madala, ma-immune naman gyapon ka. Samar ko na magpuyo taabay sa imbornal. Pimiro baho pa mo. Kaya naanar naman po ka sa imbornal. Ingana naman po. Pero ako man good, Greg, you don't know me. Dagang kay ko yung mga pangit nga kagahapon.
Busa pangitan naglain pa diya nga na yung mga gwapo nga mga babae diya nga maskon. Ako, sus, kung kabalo lang yung ka, Greg, laig ikog pas, pangit ikog mga kagahapon. Oh, labo ta na. Ano mo lang, pangit yung kagahapon. Wa man sa kuy klaro nga kaugmaon. Samok, Greg, oy. Undangin ako, Greg B. Again, ha. Walay problema. Gwapo ka, itsuraan ka, okay man ka, pero again, ayaw lang ko, Greg. Basta. Ma-turn off ra gihapon ka kung makabalo ka. Hagas. Ako makita magina ako sa pagkatao ba? Oh? Tanaw na ako na ang ano. Sus. Makita gina ako sa imo nga usa ka swerte gyud kay mabana nimo ba? Kung na kay problema di ato din ang istoryahan. Kung na kay ngit-ngit nga kagahapon ay daghan kay koy suga dia. Para mahayagan na to na. Kana ra man imong problema. Greg, samo kayo ka, Greg B? Ayaw na lagi ba? Undangin ako. Please lang. Bahala ka di. Ang klase nga babae nga prani mo. Di ko angay mo surrender. Basta ikaw, hulatan yun ako na ba? Greg, na nakahina po ko, Greg. Sama kay ka, Greg. I hate you. Greg B. Sa tiro lang, Greg. Man-hater na ko. Wow. Ganina, nakaingit-ngit kagahapon karon man-hater na saga. Ay kablak ka, di mo po ka-sure kung man bagyo ko. Greg, wag yung kakabalo lagi sa akong mga kagahapon. Dagan ko yung mga hugot sa kinabuhi. Kung makabalo ka anita na, I'm sure, sus, makiyan yung ka nga kuhan. You deserve more. More. You deserve someone nga kanang mas gwapa, mas sexy, mas virginal. Kana, kalimtin ako. Please lang. Greg ba? Kalimtin na. Basta. Di ko maundangan ni. Aday. Ano siya ka, day? Wala mauhay? Nagsinghot na po ka na diya. Undangi na. Wala lagi. Halay sa dere. Abre ang portahan. Mahal ako sa pikas. Oh, sorry. Una madaghan mga kadagan by foil. Ma, nag-imbutido ko, ma. Abi na ako, nagbalik na sa ganang mga bisyo. Halino na kong kuan, ma. Imbutido. Muna nagay foil. Ano naman ka? Paano naman ka nag-imot na sa ganang, hangad na sa ganang? Ma, namangukoy ka ng kauban, ma, uy. Oo niya. Karang, sige sa pangulit na ako, ma. Sige sa pangulit tao na ako. Pero, manin ako gusto, ma. Masakitan, ma. It really hurts, ma. Oy, ayaw man ka nga lalaki. Babutan kay ma, oy. Dagan di nakagusto niya sa opisina, pero gapungan lang ako, ma. Matag-istorya lagi niya, ma, oy. Makaihi-ihi ko, ma. Abantok na tayo, bog anso ka perminti. Kapag na ako mapasakiligon ko, ma. Makaihi na ko. Nga nung pugngan man yung mong kagalingon. Ma, kabalo biya ka mga number 1, di nang gusto nga masakitan pa. Number 2, kasado biya ako, ma. I'm sure kung makabalo siya nga kasado ko, ma. Wala na. Ay, sus. Ito mga anak. Tsak di lang ko na siya nga magpadayag siyang gibati. Kung nahigog magyur na siya nimo, gawatong kaniya. Kung siya yun ang imong kagahapon. Sumuna to, ma. Gihuman na ni mo kalit, ma. Ay, nag-ingon na si Isten nga. Oras na. Alas 7:52 sa mga. Kagahi!
Sa tinod na ilang kaka-inlove na ko kang Greg. Apan akong yung ginan akong self. No, it isn't. Tama ba na kagahi art? Tama ba sa English? No, I don't. No, I wasn't. Ano di ba? Ano? Kagahi! Tama ba ni nga akong gapungan? Libog kayo ni. Di ko gusto nga ma-inlove na po otro. Kaini bay, kaini bay, kaini sa balita, kaini sa kalingawan. Oy! Sa yun na Juan, dapat muagto siya kang Judge Arthur Abunjente. Para May tumutambak. Magpaanal? Si Anal. Oral. Magpaanal. Oral. Oral ba na? O man ang mga bayan mo sige reklamo. Oral argument ba? Mga bayan, reklamo mga bayan. Nga sa man yun, wapag kami namin yun, nagpaanal naman tayo ni. Jed Las Marias, good morning, kagahi. John Michael Batilo, Mark Gibson Tumaog. Si John Michael Batilio mo na pinakagaya nga engineer dia sa Sipalco. Amo? Si John Michael Batilo. Mo na igsoon na ni kato ni Jana Batilo. Nga imong classmate. Oh. Tam Ebcas Jr., good morning. Teresa Sinadahan, good morning. Shout out ko sa Barangay 25 Garcia family, Adzuara family, Uglimpag family, certified mga kagay, di ba? Joy Martinez, wow, na-inspire siya kan Jason Park. Oy, follow na mo kan Jason Park. Ang yan yung Facebook account, no? Di, magaling. Kada nga bata, mahigyod. Kanang gwapong tingog, tanan kaya. Nalingaw ko ato. Sebastiano Semicias, Jenny Macapobre Gabrines, watching me ninyo, Catherine McLean. Wow, siya? Oh. Catherine McLean? Wow. RJ Ranili Espada, Wow. Epot McCheese. Wow. O kanini ang si kaning usap pagbasa ng mga hinapon ng ngalan ba? Hindi man nato ni ba ano nga yato. Butay lag-ar, butay nay ana. Tapfan nato, tapfan. Okay. Yan na ha. Si Carlo Mark Clavicilia, Kit Zoo, Yan mo na si Kit. Si Kit, kumano siya? J. Martin Ilago, Ron Alaba, lahat po di si Romel. Adel Maluluyon Habunan, Isaiah Adana. Si Attorney Chubasco kain niya. Dahil mo nang sige pangimbitar na itong amato dito sa iyang mga kung dito, kabukiran dito. Dagay mga punuan prutas dito. Attorney Chubasco! Kain niya. Good morning ni mo, boss. Good morning. Good morning, Sir Bern. Shoutout ko diri sa Barangay 25. Sa Garcia family, Adzuara family, o Glimpag family. Mga certified kagahi ni sila. Uy, salamat ninyo, boss. Thank you. Salamat. Belated happy birthday, Brian Isin. Uy, kaya sa may kanituan. Philip, VW Philip Steven So, good morning kaninyo. Christine Avila Camiro. Daghang kaayong salamat sa iyong pagsubay kanamo. Pag-uban. Again, excited me ni Kagahi Art sa among atangin ninyo kay magdugang pagid mi og another segment. Bisan pa man sa mong isa ka oras, amo kining paningkamutan nga asang pugaong ginamon ning isa ka oras. Pugon. Nga impormasyon, kalingawan plus natay tabang. Natay tabang, direct nga pagtabang ani. So atangin ninyo na. Good morning nila ni Coach Rolly Sango, Coach Don K. Kansi, gikan kang Jonathan Acaba. Gargar ka, Raymond Gargar Camelotes. Oy, Carmelotes, good morning, Brad. Ang pang-abroad, Brad, ha? Si Chigo, akong classmate nila sa Manila. Good morning. Classmate ninyo. mo? Oo. So, tiguang na ni. Bata pa kay accelerated mo na. Ano dahil accelerated? Accelerated mi nga grupo. Basta, kuhan. Uy! Gi-anunsyo sa Professional Regulation Commission kon PRC nga madayon na ang licensure exam for teachers para sa elementary o secondary level. Nga unsaong pag-deliver sa module o tarong. Ang schedule karong March 28, 2021. Apan! Nanapoy apan? Sa magini tanan na lang kini apan. Exclusive lang kini sa mga approved examinee nga wala ka sana niadtong March o September tungod sa pandemic. Wala ka take. Tingala ko wala mong key ang take. Wala ka tak. Wala ka ta. Wala ka take, tanawala ang key, wala ka ta.
Buntagan. So katong wala nakatake. So niadtong March ug September tungod sa pandemic. So sila mo'y makatake aning Pwede March sa makatake. 2021. Maribel Eco Orsia, good morning, naka-live sa FB. John Michael Aurita, good morning from Malay Balay. Jerome Gabutan from Toronto, Canada. Hello ko sa kang Ma'am Chikay Dumpa sa Blue Energy. Hapit na ilang grand draw para sa 1 million pesos. Oy. Busa tubil na sa Blue Energy. Michael, good morning. Kaninyo. Jacobs Finches Aviary, good morning. Again. Hein Bads Pios, shout out sa taga AEC office sa Xavier University. William Asiniero, partner gid ko ka Mike Dams, ng Tawing ug Mikay. AJ Parofaldino, good morning usab kaninyo. Alex Lim, good morning. Jingle Torres, good morning. Again, kung first time ninyo nakadungog sa amo sa Home Radio, nanami sa Home Radio 93.5, matakalas ay 50 alas 8, pakitabi-tabi palihog. Palanugi. Palanugi. Ananami din ni og nami sa online, gahi ni bay sa Facebook ug sa YouTube, pati sa Spotify. Pakusgi ang inyong mga radyo para mga silingan ma-inspire, ma-inspirado. Labi na nga kini nga programa, dili lang about balita o kan impormasyon o kakalinawan, kundi this also the program about dreams. Yeah. Fight for your dreams and your dreams will fight for you. Grabe, nasumpay gito. Alas 8 na. O syempre, watay kong panahon, magkita-kita na po kita ugma po sa samang takna, sa samang istasyon, timani ang katawan nga doon ay gahi ug ligdo nga baruganan. May maitampo nga kalampuan sa atong katilingban. Kini ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O timani, ang bana nga gahi. Sa uban, di nagyod, mulingi, kinang hilas king Bernie Bitok-Bitok. Art Bonhoc Jr. Gwaylain kini ang Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa akin yung dahigon Umabati ko sa aming batikoson Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok Gahi ni Bay Gahi ni Bay Gahi sa balita Gahi sa kalingawan I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no